Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. O gumikan sa adjustment sa akong schedule, mga minahal nga tigpaminaw, mupahulay sa langta sa atong expository series on the Book of Acts of the Apostles. Karong sunod simana na lang ta mopadayon sa atong regular nga pagtuon. Mao nga ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Ebanghelyo sumala ni Lucas kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod sa 21. Ang giingon diri, adunay usa sa mga namati kaniya taliwala sa bagang katawhan ang miingon, "Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ko niya sa kabilin nga kabtangan sa among pamilya." Apan miingon si Jesus kaniya, "Kinsa ang nagtuga kanako nga mahimong maghuhukom o tigpataliwala tali kaninyo?" Unya dayon miingon si Jesus kanila, "Pagbantay kamo ug panalipdi ninyo ang inyong kaugalingon batok sa tanang matang sa kahakog. Tungod kay bisag anaa sa kaabundansya ang usa ka tawo, dili gihapon malugwayan sa iyang kabtangan ang iyang kinabuhi." Ug iyang gisaysay kanila ang usa ka sumbingay nga nag-ingon, "Adunay usa ka datong tawo kang kinsang yuta nagbunga og daghang abot. Ug nangatarungan siya sa iyang kaugalingon sa pag-ingon, 'Unsa may akong buhaton karong wala nay luna pa sa akong kamalig aron tiguman sa akong mga ani?' Unya siya miingon, 'Ah, mao kini ang akong buhaton. Akong gub-on ang mga gagmay kong kamalig ug magtukod akog mga dagkong bodega ug didto nako tigumon ang akong mga ani ug mga abot sa akong kayutaan. Ug ako magasulti sa akong kalag, Kalag ko, daghan na kaayo kag mga abot nga natigom alang sa umaabot nga mga katuigan. Pagmahayahay na, kaon, inom ug pagkalipay.' Apan miingon ang Dios kaniya, 'Hoy, tawong buang-buang, karong gabhiuna mismo kuhaon ko ang imong kalag, ug karon kinsa ang makapanag-iya sa imong mga giandam?' Ingon usab niini ang sangputan sa usa ka tawo nga nagtigom lamang og kabtangan alang sa iyang kaugalingon apan dili adunahan diha sa Ginoo." May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Samtang nagwali ang atong Ginoong Hesus Kristo sa tunga-tunga sa iyang wali, mga kahigalaan, adunay usa ka tawo nga mikalit lamang og interrupt kaniya. Taliwala sa bagang panon sa katawhan nga naminaw kang Hesus. Mikalit lang og interrupt kaniya katong tawhana ug mihangyo nga husayon ni Hesus ang panagbingkil tali kaniya ug sa iyang igsuon. Ang giingon sa bersikulo 13, Adunay usa sa mga namati kaniya taliwala sa bagang katawhan ang miingon, "Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ko niya sa kabilin nga kabtangan sa among pamilya." Siguro ang nagdagan sa hunahuna ni adtong tawhana, mga kahigalaan, makatabang gayud si Jesus kaniya. Tungod kay gamhanan man siya kaayo ug matuman gayud ang kutob sa iyang ipamulong. Mao nga buot niya nga si Jesus mao ang muhusay sa ilang kaso. Kung atong i-analyze ang connection, tali sa sumbingay ni Jesus ug sa kahimtang ni adtong tawhana, murag masabta nato nga walay legal nga basihan ang reklamo ni adtong tawhana. Murag gidrayban ra siya sa iyang pagkahakog. Tungod kay kung aduna gayud siya legal nga claim sa kabtangan, pwede man unta siyang mo-file og kaso didto sa korte o mga hukmanan. Of course, mibalibad si Jesus sa pagpataliwala sa nagkabangi nga managsuon. Tungod kay dili man kana mao ang iyang tuyo sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, ang muhusay og mga kaso. Trabaho na sa mga huwis. Ang tuyo ni Jesus sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan mao ang pagluwas sa mga makasasala. Ang giingon ni Jesus, "The Son of Man came to seek and to save that which was lost." Ang mga kaso nga may kalabutan sa legal matters, trabaho na sa mga huwis. Sa walay duda, mga kahigalaan, makahusay man si Jesus sa maong kaso. Apan dili maayo nga ilugan niya og trabaho ang mga gisweldohan nga mga huwis niadtong tungura. Mahimo hinuong kontrobersya kung iya kadtong himuon. Manggialamon ra kaayo si Jesus, bright ra kaayo si Jesus, mga kahigalaan. Kahibalo siya kung unsang matang sa mga hangyo sa mga tawo ang iyang sugton o dili sugton. Ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon mag-focus sa sumbingay ni Jesus. Ug ang tumong sa maong sumbingay, klaro kaayo sumala sa gipamulong sa atong Ginoo. Kaysa wala pa niya gisaysay ang maong sumbingay, miingon man siya og "Pagbantay kamo ug panalipdi ninyo ang inyong kasing-kasing sa tanang matang sa kahakog." Pagbantay. So buot ipasabot, delikado gayud di ay kaayo ang pagkahakog. Ang giingon ni Jesus, "Panalipdi ninyo ang inyong kasing-kasing sa tanang matang sa kahakog." Panalipdi. Buot ipasabot, mura di ay og pana ang kahakog nga mupatay sa tanang mga maigo niini. Ug ang rason ni Jesus nganong likayan nato ang tanang matang sa kahakog, tungod kay dili gayud malugwayan sa atong kabtangan ang gitas-on sa atong kinabuhi. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang maayong mag-uugmad. Ikaduha, ang dili maayong mubana-bana. Mudangat na kita sa unang punto, ang maayong mag-uugmad. Maayo gayud kaayong muugmad sa iyang panginabuhi, mga kahigalaan, kadtong tawhana. Midato kayo siya, nagmalampuson siya sa iyang pag-uma or farming, dako ang iyang hasyenda, milambo siya pinaagi sa legal nga pamaagi, wa man siya nangawat, wa man siya nagbaligya og mga droga. Ug nagtuo ko, mga kahigalaan, nga ang iyang pag-uswag resulta kadto sa iyang kakugihan ug maayong pagdumala sa iyang hasyenda. Ug sa iyang kakugi, gipanalanginan siya sa Ginoo. Kay kung wala pa siya panalangini sa Ginoo, ang tanan niyang mga pagpaningkamot nakawang lamang unta. Bisan pa og hilo mga tong teksto, mga kahigalaan, nagtuo ko nga kadtong tawhana maayong amo sa iyang mga sulugoon. Nagtuo usab ako nga maayo usab siya nga silingan sa iyang barangay ug maayo usab siya nga lumulupyo sa iyang nasod. Dili illegal ang iyang panginabuhi, mga kahigalaan, ug dili usab illegal ang iyang estado sa ilang katilingban. Ang iyang panginabuhi lehitimo. Ug dugang pa, manggialamon usab ang iyang investment sa iyang kwarta. Namalit siya og mga kayutaan. Gitawag kana og real property. Ang mga kayutaan dili gayud makawat, dili pud masunog ug dili mabitbit sa ubang tawo. So wise gayud kaayo siya sa iyang mga investment sa iyang kwarta. Sa laktod nga pagkaistorya, maayo gayud kaayo siya nga mag-uugmad. Miuswag ang iyang hasyenda ug nasabtan kaayo niya ang iyang pangita. Adunay maayong mga prinsipyo nga pwede natong makatunan gikan sa maong tawo sa sumbingay ni Jesus, mga kaigsuonan. For example, kugihan gayud kaayo katong tawhana, mao nga miuswag ang iyang kahimtang. Ug kita usab, angayan usab nga magkugi sa tanan natong gipangbuhat. Paminawa ninyo kini, mga bata ug mga batan-on, kining nahasulat sa Panultihon kapitulo 10 bersikulo 4. Ang giingon diri: "Makapobre kanimo ang pagkatapulan, apan makadato kanimo ang pagkakugihan." So di ba? Klaro kaayo, mga bata, mga batan-on, kung kinsa man kamong naminaw karon. Mao nga kung dili kamo gustong mapobre, karon pa lang daan, samtang nag-eskwela pa kamo, kinahanglang magkugi gayud kamo sa pagtuon. Ayaw intawon pagtinapulan. Kamo ra ang maalaot ug madamlag kung magtinapulan kamo karon. Kung computer games ra ug Facebook ug YouTube ang inyong giakatar. O niya pagayod. Panultihon kapitulo 12 bersikulo 24, ang giingon diri: "Ang pagkugi makahimong gamhanan sa tawo, apan ang katapol makahimo kaniyang ulipon." Ah, dili na kini sapayan pang ipalapad sa pagpasabot, mga kahigalaan, tungod kay kamo mismo nakasaksi sa inyong palibot kung unsa ang mga nahitabo sa tawong mga tapulan. Niya pagayod, Panultihon Kapitulo 13, versikulo 4. Paminawa usab ninyo. Ang giingon dire: "Ang tawong tapulan mangandoy sa usa ka butang apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan." So ang buot ipasabot niini nga teksto, taman ra gayod intawon sa pangandoy ang taong tapulan. Dili gayod kini matuman tungod kay tapulan man siya. Niya pagayod, Panultihon Kapitulo 22, versikulo 29. Ganahan kaayo ko niining libro sa mga panultihon sa Biblia, mga kahigalaan, kay daghan kaayong mga praktikal nga butang nga atong makatunan gikan diri. Okay. Panultihon Kapitulo 22 versikulo 9. Ang giingon diri: "Nakita mo ba ang tawo nga abilidaran sa iyang trabaho?" Abilidaran. So ang buot ipasabot, kugihan. Kay unsaon man paghimong abilidaran sa usa ka tawo kung dili siya kugihan? Okay, basahon nato og utro. "Nakita mo ba ang tawo nga abilidaran sa iyang trabaho? Makauban niya ang mga hari, dili niya makauban ang mga dili inilang katawhan." In other words, ma-promote gayud siya sa iyang trabaho, ma-promote gayud siya sa iyang kinabuhi kung siya kugihan og abilidaran. Hinaot nga tamdan ninyo kining maong pahimangno gikan sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang dili maayong mubana-bana. Bisan pa og maayong mu ugmad katong tawhana sa iyang hasyenda ug mga kabtangan, apan sa espirituhanong mga butang, dili siya makahibalong mubana-bana. Kay ngano man? Paminawa ninyo og utro ang sumbingay ni Jesus. "Adunay usa ka datong tawo kang kinsang yuta nagbunga og daghang abot. Ug nangatarungan siya sa iyang kaugalingon sa pag-ingon, 'Unsa may akong buhaton karong wala may luna pa sa akong kamalig aron tiguman sa akong mga ani?' Ug siya miingon, 'Ah, mao kini ang akong buhaton. Akong gub-on ang mga gagmay kong kamalig ug magtukod akog mga dagkong bodega ug didto nako tigumon ang akong mga ani ug mga abot sa akong kayutaan. Ug ako magasulti sa akong kalag, Kalag ko, Daghan na kaayo kag mga abot nga natigom alang sa umaabot nga mga katuigan. Pagmahayahay na, kaon, inom ug pagkalipay. Apan miingon ang Dios kaniya, "Hoy, tawong buang-buang, karong gabhiuna mismo kuhaon ko ang imong kalag. Ug karon, kinsa ang makapanag-iya sa imong mga giandam?" Ingon usab niini ang sangputan sa usa ka tawo nga nagtigom lamang og kabtangan alang sa iyang kaugalingon, apan dili adunahan diha sa Ginoo. So iyang gisulbad ang iyang problema sa kinabuhi ug napamatud-an nga dili siya kahibalong mubana-bana, mga kaigsuonan. Una, dili mao ang iyang mga calculations. Kini tungod kay iya mang gitangtang ang pinakaimportanteng aspeto sa iyang problema. Wala gayod siya makahuna-huna sa Ginoo. Wala gani siya magpasalamat sa abot sa iyang kayutaan. Iyang gikalimtan nga bisag unsaon niya og paningkamot, kung ang grasya sa Ginoo absent sa iyang kinabuhi, kawang lamang unta ang iyang mga pagpaningkamot. Nakalimot siya nga gikan sa Dios ang tanan nga butang nga iyang gi-enjoy sa kinabuhi. Gidawat niya ang mga panalangin, apan gikalimtan niya ang naghatag sa panalangin. Wala usab siya nagsalig sa atong Ginoo alang sa iyang kaugmaon. Didto siya nagsalig sa abot sa iyang mga kayutaan. Ug samtang nakalimot siya nga ang Dios ang naghatag kaniya sa tanang anaa kaniya, nakalimot usab siya nga anytime pwedeng bawion sa Ginoo ang tanang mga anaa kaniya. Aduna jud ko'y nailhan nga tawo nga hambugiro kayo sa nga tanan kay dato lagi, daghag kwarta. Unya kay mikalit ra magkasunog ang iyang balay, naapil og kasunog ang iyang mga kwarta kay wa man pud niya gibutang sa bangko ang iyang kwarta. So delikado di kaayo, no, kung ibutang nato ang atong pagsalig sa atong mga kabtangan. Dugang pa, dili usab mao ang iyang pagbana-bana sa iyang kalag. Tungod kay nagtuo man siya nga ang mga kabtangan ang maghatag og katagbawan sa iyang kinabuhi. Unsa may giingon niya adtong tawhana? "Kalag ko, daghan na kayo kag mga abot nga natigom alang sa umaabot nga mga katuigan. Pagmahayahay na, kaon, inom, ug pagkalipay." Mga kahigalaan, dili gayod makatagbaw sa atong kinabuhi ang mga bahandi. Musamot kita og kadato, musamot nga wala kitay katagbawan sa atong kasing-kasing, tinuod gayod kana. Mao kini ang nakita ni Haring Solomon sa Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 1. Paminawa ninyo. Ang giingon ni Solomon, "Nakahukom ako sa pagpahimulos sa kinabuhi ug pagsusi kun unsa gayud ang kalipay. Apan nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan." Ug gisumpayan pa niya sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 8. Ang giingon diri, "Nakahimo akog dagkong butang, nagtukod akog mga balay nga akong kapuy-an ug nagtanom og mga paras. May mga tanaman ako og kaprutasan. Nagkalot usab akog mga atabay aron ipatubig niini. Nagpalit akog mga ulipon ug may mga ulipon usab ako nga diha nangatawo sa akong balay. Ako ang kinadaghanag kahayupan sa tanang nagpuyo sa Jerusalem. Nanigom usab akog plata ug bulawan nga kinuha ko sa mga panudlanan sa mga hari sa kayutaan nga akong gimanduan. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babayi ug naangkon ko ang tanang babayi nga akong nagustuhan." Apan unsa ang konklusyon ni Haring Solomon sa bersikulo 11? Grabe kay kadato si Haring Solomon. Pero unsa ang iyang konklusyon? Paminawa ninyo, bersikulo 11. "Unya na malandong ako sa tanan nga akong nahimo ug sa labihan kong kahago sa pagbuhat niini, ug nakita ko nga wala kini kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop og hangin, wala gayod kini kapuslanan." Unsa pa ang sipyat nga pagbana-bana sa tawo sa sumbingay ni Jesus? Dili usab mao ang iyang pagbana-bana sa mga panahon ug katuigan. Iyang gibana-bana nga taas pa kaayo ang iyang kinabuhi. Unsa man ang iyang giingon, "Kalag ko, daghan na kaayo kag mga abot nga natigom alang sa umaabot nga mga katuigan. Pagmahayahay na, kaon, inom, ug pagkalipay." So mingon siya, umaabot nga mga katuigan. Wala gayud niya mahunahunai nga pwede siyang mamatay anytime. Kung pwedeng bugtuon sa Ginoo ang iyang kinabuhi anytime, wala na niya mahunahunai. Higala, kumusta ang imong paminsar sa imong kinabuhi? Gatuo ba ka nga moabot kag tiguang kaayo nga edad? Basin og unya, bugtuon na sa Ginoo ang imong kinabuhi. Nakapamalandong ka ba nga anytime from now, pwedeng unyang alas 8 sa gabi, mabugto na ang imong kinabuhi? Kumusta ang imong pagpangandam alang sa pag-atubang nimo sa imong magbubuhat ug maghuhukom? Daghang mga katuigan ang milabay didto sa Switzerland. Adunay usa ka barangay nga anaa nahamutang sa ilalom sa dako kaayong avalanche. Unsa man kining avalanche? Kining avalanche, mga kaigsuonan, ice kini, ice nga gahi kaayo nga natigom ibabaw sa bukid nga kung moabot na ang limit sa iyang kabugaton, mukalit lang kini og hugno ug dayon ang mga tao sa ilalom mga matay gayod kung mabundakan sila or mahugnuan sila sa maong avalanche. Karon, kadtong maong avalanche, dugay na kaayo kadtong nagtapot ibabaw sa bukid diin atua ang ilang barangay sa ilalom. Daghan nang nagwarning sa mga tao didto nga mubiya na sila sa maong barangay tungod kay anytime pwedeng mabundakan sila sa avalanche. Apan walay pakabana ang mga tao tungod kay naniguwang na lang kuno sila, nanganak na ug nangapo ang daghan kanila, wala man gihapon mahugno ang maong avalanche. So nagpadayon sila sa ilang kinabuhi nga murag wala ray peligro nga ilang giatubang. Apan usa ka higayon sa panahon nga tag-init, kalit lang gayod kaayo, nahugno ang maong avalanche ug wala na gayod makaikyas pa ang tanang mga nagpuyo sa maong barangay. Silang tanan nabundakan, silang tanan nangamatay. Higala, basin og nakaingon ka sa imong kasing-kasing karon, "Ah, baskog pa kayo ko. Layo pa kaayo kanang imong giingon nga kamatayon. Tigas pa ning akong braso, kabaw ra ang matiguang." Oh, kabaw ra ang matiguang. O di ba kaha? Basin og miingon ka sa imong kasing-kasing karon, "Ah, sa una raman kaayo ng ilang giingon nga hapit na mubalik ang Ginoo. Naniguwang na lang ko. Wala pa man gihapon mubalik ang Ginoo." Well, higala, magpasalamat ka nga wala pa mibalik ang Ginoo ni adtong 30 anyos nga milabay. Tungod kay kung mibalik pa ang Ginoo ni adtong tuiga, basin og naglangoy na ka karon sa impyerno. Gihatagan ka pa sa Dios og higayon sa paghinulsol sa imong mga sala ug mudangop kaniya alang sa grasya sa kaluwasan. Higala, pwede ba unta nga namatay ka na ni adtong miaging semana? Apan buhi ka pa karon. Gilugwayan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi aron mailhan pa nimo siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw intawon pagkumpiyansa, higala. Mubo ra kaayo ang imong kinabuhi. Daghang mga tawo nga baskog karon sa ilang pamati. Apan mikalit lang og labad kaayo ang ilang ulo ug dili nila maagwanta ang kasakit ug dayon nagpa-check up ug didto nadiskubrehan nga duna di ay tumor sa utok. Ikaw, nakasigurado ka ba nga walay tumor ang imong atay, ang imong kolon, ang imong kasing-kasing? Daghan usab nga mga tawo nga walay kasing-kasing nga muduol sa Ginoo tungod kay ang ilang mga oras nara og pangitag kwarta, nara og padato sa kinabuhi. Higala, kung ikaw na, paminawa ang giingon ni Jesus. Unsa may kapuslanan kung maangkon sa tawo ang tibuok kalibutan apan maalaot ang iyang kalag? Oh, bugat kaayo nga kamatuoran. Apan wala lang tagda sa kadaghanan sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ikaw, higala, magmagahi ba gihapon ikaw sa imong kasing-kasing? Hinaot nga ipakita sa Ginoo kanimo ang bug-at nga kamatuoran. Mubo ra kaayo ang kinabuhi ug wala kita masayod kung unsa ang mahitabo unyang gabii o ugma ba kaha. Paghinulsol sa imong mga sala ug salig sa dugo ni Hesus nga maoy bugtong basihan sa kapasayloan sa mga sala. Hinulsuli ang imong pagkabakakon, ang imong pagsimba og mga dios-dios, ang imong mga kaulag, hinulsuli ang tanang pagkadautan sa imong kasing-kasing. Ug dangop kang Hesus, tungod kay ang iyang dugo nga giula niya kausa lamang alang sa tanang panahon didto sa krus sa Kalbaryo. Igo na nga basihan alang sa kapasayloan sa tanang mga sala, sa tanang mutuo ug mudangop kaniya. Buhata kini karon, higala, kay basin og unyang alas 7 sa gabii, ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.